Andam na ang tanan alang sa dakong kasaulugan sa Sugbo ang ika-459th Fiesta Señor Sto ug ang Sinulog sa Sugbo, Philippines 2024. Subay niini, gipahigayon ang send-off ceremony sa mukapin 3,000 ka mga tropa sa kagamhanan uban ang mga force multipliers dito sa SRP. Sa iranta ang detalye, pinaagi niining report. Sila naglangkob sa 3,500 ka mga tropa gikan sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Cebu City Disaster, Department of Health, ug uban pa mga force multipliers nga naka-formation na sa SRP. Apil usab ang mga sniffing dogs ug tanang mga ground ug sea assets lakip na ang mga ambulansya. Taon-taon may abot ang pilgrim image ni Señor Sto Niño uban ang kaparian sa Basilica Minori del Santo Niño o gipahigayon ang send-off blessing dihang miabot na usab si Mayor Mike Rama. Gilibot sa mga pari ang mga tropa sa gamhanan o gibendisyonan alang sa luwas nga pagpatuman sa kahapsay kalinaw sa mga kalihukan sa kapistahan sa Batang Jesus. Indeed, you are the modern manifestation of the centurion, the soldier interacted with Jesus in the gospel, whom Jesus the Lord himself was amazed. This year's theme, Señor Sto Niño, Magnet of Love in the Sinulog Church, has drawn us back to Him. Mihatag usab sa ilang mensahe ang mga opisyal alang sa kasiguruhan sa pagkabot sa kalampusan sa mga relihiyoso o kulturanhong kalihukan sa dakbayan sa Sugbo. This is where we are, where the venue of Sinulog sa Sugbo, Philippines, open parenthesis, close parenthesis, still one Cebu Island. Together, we are determined to make the Fiesta Señor and the Sinulog festivities both solemn and memorable experience for everyone. There is really nothing else to do but to declare ready, set, go for the 459th Fiesta Señor and Sinulog Philippines 2024. As we embark on our respective tasks, know that your efforts are the foundation upon which the celebration stands. Gipabilin sa kapulisan ang full alert status din unang bantayan nga magpabilin ang kahapsay kalinaw sa Penitential Walk With Jesus ugma sa kadlawon nga mausab ang sinugdanan sa siyam ka adlaw nga novena sa Fiesta Señor. Samtang nahimong advance sinulog dance offering ang kalihukan sa SRP, diin mihalad og sinulog dance ang mayor ug iya usab gipasayaw ang kapulisan. Kasundaluhan, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, pinanguluhan mismo sa ilang mga opisyal kinsa wa makabalibad dihang gitunol nini ang imahin kanila og sa walay pagduha-duha misayaw. I'm dancing like a child. When Pete Senior will come with one beat, one dance, one vision, if it is being played, it brings me again as a child. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.